Hello mga day! So for today's video is naghaling na ko diha og kalayo og gibutang na dayon na ang kaha kay magluto ko og panihapon. So ang ako ang lutoon day karon mga inday is pansit. So bakan dayon og lechon baboy kay namay na bilin nga lechong baboy, so gamay na lang man kaayo. Mao tong ako ang buhatong subak sa pansit karon, og karon ako siyang gisugnuran kay grabe ka aso gibutang na day nako diha ang ahos, og ato lang ni siyang pagawason niyang aroma, og isunod na dayon ang sibuyas bombay, og giukay-ukay lang nako na siya diha. Unya pagkahuman ana ibutang na dayon ang isunod na dayon nato ang lechong paksiw nga sobra namo gahapon sa adlaw, o pag-abot sa pagkagabi kay gamay na lang man siya, inana lang man siya kadaghan mga inday. So ako nahon-nahonan is isubak na lang nako ni siya sa pansit, madaghan pa siya. Unya pagkahuman ana mga jay, ato lang na siyang pa semi crispy, ung gibutangan na dayon nato siya og oyster sauce para iba din ang lasa ng ating pansit. O diba, unya gibutangan na dayon nako og toyo og tubig na dayon kay sabaw man ni siya nga pansit, katong pansit nga with sabaw na siya. O diba day, nanaon lang na siya day pagluto day, ug atuan na dayon na siyang paabuton nga mabukal. Gibutangan day nako siya og paminta nga powder, og pagkahuman takloban nato mga day kay para dali siya mabukal. Unya pagkahuman ako na siyang gisugnuran og gitayhupan kay para mukusog ang kalayo mga day. Unya dong, say may plano nimo da dong. So kay nagbukal-bukal naman na mga jay, atuan na dayon na siyang abrihan ug ibutang to ang gamay sobra nga sabaw sa lechong paksiw, ug isunod na dayon ang mga gulay. Balor 10 pesos. Unya pagkahuman ato na siyang gamay, butang ang gamay magic sarap og takloban na sad nato mga day para na pod siya mubukal na pod siya mga day, kay para mahumok ang gulay mga day. Unya pagkahuman na og bukal-bukal mga maday, ito na dayon na isunod ang ato ang pangmalakasang pansit. So kaniday akong gipalit nga pansit mga inday no is balik 20 day ni siya, so kadaghan, so mo wala na ako siya gihurot kay murag paminaw na ako muulbo yun sa ako ang kalaha. Unya ako lang din na siyang giukay-ukay mga day niya, pagkaman takluban na po na siya kay ato na po na siyang pabukalon. Unya kay kusog na kay natong kalayo din ha, so dali ra kay siya mubukal no. Oh, diba? So paminaw na ko ani mga guys, kulang ang tubig. Kay syempre ang kaning pansit, musuyop man gyud ni ang tubig ning pansit. So mao nang paminaw na ko diha is kulang gyud na ako ang sabaw nga gibutang. Unya pagkahuman na kay nibukal naman na siya mga day, ato na dayon na siyang abrihan, ug ato na po dayon na siyang ukay-ukayon, ug imekos-mekos na to na siya mga day, nanaon lang gyud siya. So mao ra to, thank you for watching luto ng ato ang pansit. Bye!